Milangkat og mga medalya ang unom ka mga tinun-an gikan sa Central ug Eastern Visayas atol sa Siam International Science and Math Olympics nga gipahigayon sa Bangkok, Thailand. Nagbinugtong nga taga-Sugbo si Kirsten Candice C., grade 11 student sa Southwestern University nga midaog sa first runner-up sa Math ug Science ubos sa senior secondary level. Dakip siyang nauli ang pasidungog nga World Star Award, Sim Solver Award ug Legendary Award. Ang laing 5 ka mga tinun-an nga nakamedalya gikan sa Northern Samar. Ang 2 ka mga tinun-an sa Allen National High School nga sila si Mark John Bulawan ug Jose Andres Suwan, parehong nakasungkit og silver medal. Samtang ang grade 10 student sa Las Navas National High School nga sila Celine Joy de Alca ug Jaden Tulin nakasungkit og silver ug bronze medal. Bronze medal usab ang nadawat ni Hailey Bell Tenedero gikan sa University of Eastern Philippines. Ang ilang kadaugan ug garbo nga gidala sa atong nasod nagpamatuod lang na okay kayo.